Ka-journey, na ako'y chika. Nakadungog daw mo ani. Actually, ni comment si Christian de la Cruz. O, mao ni iyang exact comment ha. Unsa man na katinuod ka-journey nga nakadaog daw kas loto na dunggan rasad nako. Christian, salamat sa imong comment. Mao ni ang tubag. Dili tinuod ka-journey. Walay loto win diri. Ug kung naghulat ka nga kalitra mo uswag ang life nimo, paminawa gini kay mao ni ang tinuod nga istorya. Ka-journey, kabantay mo ani? Kapoy na kay ka pero murag wala paghihapoy resulta. Murag ikaw ra pirmi ang naningkamot. Usahay, maingon ka, Lord, kanusa man ko, formal ra na. Pero mao ni ang sayop sa kadaghanan nato. Gusto ta og breakthrough pero dili ta ganahan sa process. Ako ka-journey, niagig jud ko ani. Daghan adlaw nga hilom lang ko. Walay muklap. Walay mo ingon nga nindot imo gibuhat. Naay doubts, naay kakapoy, pero naa ko'y desisyon. Padayon bisag walay makakita. Ang success nga murag kalit kasagaran resulta sa dugay nga consistency. Karon balik ta sa loto ha. Kung tinuod ba nga nakadaog kog loto, hayahay na unta kayo akong mga igsoon ug pamilya. Kaya siyempre, kung naay grasya, muhatag mo gyud ta para maharuhay ilang kinabuhi. Unya, una agi ni ka-journey. Kung nakadaog kog loto, nganong akong mga igsoon nga babae murag nakadaog pod. Unsa mi? Group winner? Family package? Kung makaluwag-luwag na nakadaog na day og loto, pero mao ni ang tinuod ka-journey. Wala mi makadaog og loto. Ang nahitabo, nag-business pod sila. Ngano? Kaya ang mindset og consistency, makatakod. Kung unsay imong ginabuhat adlaw-adlaw, kung unsay imong example, muhawa gyud na si muha og makatakod sa uban. Dili swerte ang pagbuo sa imong kaugmaon, kundi imong decisions. Sa kwarta, ka-journey, parehas ra. Dili jackpot ang mudato. Systems ang mudaog, consistency ang mo-compound. Daghan gusto mo asinso, pero kung istoryahan na gani sa proseso, ingon dayon, kapoy, boring nga routine. Dili mo tuo, dili mo sunod. Sa lawas pod, dili ka mahimong healthy tungod kay motivated ka today. Mahimo kang healthy tungod kay nipili ka bisan kapoy. Same ra sa negosyo, same pod sa kinabuhi. Ang Ginoo ka-journey dili mohatag og shortcut, mohatag siya og kusog. Ikaw ang mulihok. God gives strength and we give effort. So Christian, og sa tanan ka-journey nga nakadungog ani, balik ko nako ha. Dili tinuod. Walay loto win diri. Mapildi man gayta santak usabo nga 50-50 probability. Unsaon na lang kapag daog sa loto. Balik ko nako ha. Naa lang gyud kay dili tinuod paningkamot. Walay loto win diri. Consistency. Mapildi man gayta santak usabo gusto ka mo grow 50-50 probability. Padayon bisag lisod. Unsaon na lang kapag daog sa loto. Ginabuhat sa tanang successful nga tao. Kung nakarelate ka ka-journey, comment sa ubos padayon. Og pili ang usa ka butang nga imong buhaton. Adlaw-adlaw bisan gamay. Push yourself. Kay kung dili ka mo push sa imong kaugalingon, kinsa man diay. O gayo kalimot sa Philippians chapter 4 verse 13. I can do all things through Christ who gives me strength. See you, ka-journey.